Oh. Oh, Na, may ulam na. Marami yung sample na yan. Ala. Ha? Lagi. Ipahak man o, napahak man lagi na. Kaunok-unay lagi. Pugot na yan. Gagahapon na ni. Pugot. Inano lagi ko na lagi dali ng sudlan. Sa dalawa, tatlo. Sa dalawa, tatlo. Napailain na dito. Hindi, ang usang akuan. Ito. Hello. Ano nga man ibangag? Dako muna kapoy able. Pat. Ununan, no. Klaro ng sudan. May ulam na. Saka na. Bawit mo. Pito. Alright. Walo kabok. May ulam na. May ulam na. May pananghalian na po tayo. Asa na, balik na bisig masudan. Balik nung Sige, go. Ibalik mo para panghapunan na. Pangapunan. Lima ka na. Wow. Paksiw na paksiw. Ulam na ulam. Sige. Ayusin mo. Isauli natin sa dagat. Para malamanan. Para kahuli again. Ang mga susunod naman na. Mas marami na to. Kasi Lala. Nagkirig pa. Gilunod na ng usa. Ilunod na lang ng usa. Ilunod na lang ng puta. Aw kaning bakal gihimo gapon. Bago yan, bagong gawa. di pa pagita mo pa na na para naod na. Ito. Kuha mo ito usa? Kumbate. Asa dapat mo ibutang? Yang anong na may pisi?